Basta boss, amo sa nang ipasalig kanimo nga kung ikaw mudagan. Di may mubutar! Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Bodyguard! Ata, asa man... Uy, kadugay mo liho ko eh! Bodyguard! Asa si Dudong? Boss! Pinina lang si pangitan ng mga gitaya ka asa man ka! Boss! Nagkuhan ko, naglaog ko sa itong baboy dito, boss. Yan, nanugway po sa kanding, boss. Putik! Alis ako diri, pag-awsa ako diri! Sti, oy, kadugay na! Dali, boss! Atay ba? Hinay, boss! Hinay niya ba kay... Ate, hinay na sa ko, gatay! Sti, oy! Ako sa nila, si Sulog! Oh, dali, boss! Pabarog ako! Dali, boss! Ah! Boss, sige na, boss. Maulaw ta sa kanang mangagi, boss. Sulog! Tarong nga, dali sis, gaya na oy! Bawang na patay! Sus! Hinaya ba kay mapiang itaon ko? Siya ni oy! Putik gamay! Karon Dudong! Minawa ha? Oh, boss. Kaya ako'y sugo ni mo! Tarong nga sa mo short! Okay. Susi mo ito ka? Gusto ko nga ipaibalo ni mo sa tanan. Karong umaabot nga eleksyon, ako mo dagan. Sige, boss. Way problema, boss. Timan gid na. Sige. Okay, talakawan mo. Sige, boss. Ariglado, boss. Lakoy na hunahunaan ba? Di ba si Busing man to ang hinuulagan? Karon, akong kaugulingon ako. Nagkano? Dagan sa karong eleksyon. Ako ignon ako mga silingan di. Dahil nangumpan niya dito ay ato na ba sinay panghatag bugas? Part! Diba? Saman, Dahil nangumpan niya dito. dire nga. Dahil nangumpan niya dito ba? Ato na to. Ba sinay panghatag ba? Kinsa ba na ba? Amo, kinsa to. Dakong tao man to. Ato ko na tuon. Ato ta. Tara, basig. Porta dani ba? Plastar ay. Ha? Sige. Arin ta plastar ari kay balo man ko nga makakita sila ni magburbarog diha. Maon na ko mga panya. Sige. Mo na sila sami. Tangan. Kana ba ka nang Lao, murag mao gina part. Ato na to. mo na nakita ni mo Oo, gani ha? mao na. Nagkuan mga sila nga. Oo na, ngumpan niya lagi guno sila. Na, basi magpulong-pulong sila dito unahan ba? Tara. Tanawa mga chismusa. Di na ada yun. Na ada ti makuha din mapulong-pulong dito rin ha. Dali kasi napakadite ko sa mga inaani oy. Sir, ay kung sama mo dire. Ania kami karon dire kay ako. Muldagan karong umaabot nga eleksyon. Awa, sakto ko no, nangumpan niya gyud. Pagyan gid sila. O karon kung ako ang inyong pilion karong umaabot nga eleksyon, kamong taga probinsya, himuon ko ng syudad. Ang syudad, himuon akong probinsya. Sila huwag tama dito ana. Wa pa man ni maayo. Kano gipagawas ba mental oy. Sunan ka, ang probinsya imo og syudad, nya ang syudad imo probinsya. Sa tama. Tawa ba siya? Saan? Katawaan mo ganoon? Aniya pa ako'y istorya kaninyo. Manghatag ko og tag na po kasakong bugas. Tagsa kaninyo. Higag plataporma dito ana oy. Matinuod ka hana ka ng iyang mga pasalig. Oo jud. Og katong nagmantinil og puso nga tubig. Pakatayan ko naghus ang tagsa ninyo kabalay para di na mo maglisod pagbomba sa tubig para inig doon sa lababo diretso na lang mo liso og diretso panghunaw. Oy, sosyal man ni sir, mineral man namong iligo. Ate us lang giligo mineral man. Og anaa pa ako'y ipasalig kaninyo
katong ninarbaho og lagyo libre sakay, wa mo'y plitihon sa jeep. Ako kanang ipasalig kaninyong tanan. Basta ako inyong butaran ug mudaog niining umaabot nga eleksyon. Kanang akong gibangsaad kaninyo, ako kanang tumanon. Basta boss, amo sa nang ipasalig kanimo nga kung ikaw mudagan, Di may mubutar! basin og sama ka sa usa ka piyo nga kung duolon mo tago. Oh, Jud. Sigurado ka boss, makadaog ta diri dapita boss. Aduna pa ako'y ipasalig kaninyo nga kung ako ang mudaog ni ining eleksyon akong dugangan ang tulo ka bridge diri sa Cebu. Time sa boss ha? Unsa day daganan nimo di ay? Simple! Ang akong daganan, mudagan ko pagka-presidente sa SEA Games Olympics. Kay karong bulana, ablihan na pagbalik ang dula dito sa Japan. Na, wa pagid ay maayo tawana. Sige pasalig niya. Maura day na iyang kuan day. Daganan. Oh, Jud, daghan gig pasalig niya presidente na rin sa Olympics ang daganan. Ay, muli tay. Muli tay. Kalas-kalas na kas oras na mo. Dili di ko kasaligan og now. Sakto na boss. What's up? Paalala lang po, ang bidyong ito ay pawang katatawanan lamang. Huwag niyo pong seryosuhin. Ito ay nagbibigay lang saya sa inyong lahat. Ayan guys. Shout out! Shout out. Cordova Film Show guys. Ayan, Cordova Film Show. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa Cordova Film Show, subscribe na po kayo. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Cordova Film Show, and our TikTok account, Cordova Film Show. Shout out ko, Jordan Mandawi. Do, ipadayon nimo pang vlogger. Shout out day ko sa mga taga Julis, tadang Tibok, taga Julis, Tibok, Pilipinas. Shout out. Shout out ko ni Carol de la Cruz. Itanaw siya ang video karon. Ayan guys, maraming salamat. Bye-bye!